karong panahon sa eleksyon, karong midterm election, mangilis na ta. Ilisa na to tong mga na naglingkod na tong mga leaders ug buot pang molingkod nga mga leaders nga makahatag lang og mga sala sa atong katilingban or makapasamot aning mga sala. Atong pilion katong makapaminos-minos. Kato bang dili ba mo kapasamot sa sala? Dili makapadugang sa paglaganap sa drugas, sa immorality, sa graft and corruption, sa kaning mga insurgency, kaning ni ang mga bisyo sama ng sugal. Kinsa na makapaminos ana sa atong tan-aw karos mga kandidato mo na atong challenge ug maunay kabubuton sa Ginoo in relation sa atong election karong moabot sa kani sa kuan lang o sa national level sa atong nasod. Kaya naman kita'y atubang ron na eleksyon. Nagsigi naman nagpangumpanya ang more than 40,000 ka mga kandidato gikas pagka-senador hangtod sa pagka-konsehal sa lungsod o sa syudad. Atong analyson, maningkamo ta uban sa lamdag sa Ginoo, tan-aw nato ani niya ang pinaka number 1 ron na mga teams, Team Duterte, Team Marcos. Unahon na natog analyze niya human ang mga independente atong analyson. Kaning team nga Duterte, doon na ba ni sila'y kapasidad o commitment nga ipaubos ang mga sala nga atong gihisgutan nga naaro sa atong nasod? Kining Team Marcos naaba ni sila anang kapasidad o commitment sa pagpaubos sa mga gihisgutan nato? Mailhan nato kay magsige na silang condemn sa ilang pagpangumpanya, magsige na silang condemn sa mga sala. Dili gani mo condemn sa mga sala ang maong kandidato, dili gani mo kondina niining mga drugas, mga graft and corruption, smuggling, immorality, mga sugal nga illegal. Di gani mo condemn mga terrorism, ana automatic dili na nato pilion. Ngano man wa man gani gikondem sa baba, samot na gyud buhat. Di ba? Magduda pa man gani tanang mo kondem sa baba kay matud pa ni Kristo, words is useless without the action. Kanang pagsige ninyo ingon Ginoo, Ginoo, di na makaluwas ninyo. Butang igyog buhat, magduda pa man ganita nang nagsigig ingon Ginoo, Ginoo, Ginoo. Aniya man na dinhi nanimba, nagmisa ganing usa. Magsigig ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Magduda pa man ganita na. Di ba? Unsa nakagwa gid na niya gibungat. So ato na nang hunongon pagbutar niya kamoron na namoy idea kinsa inyong butaran. No, sige, bahala na mo diya. Ikaduha, arita sa personal level. Kita matag-usa nga nanimba o kitang tanang mga Katoliko for that matter ug mga nagtuo ni Kristo, ipakita nato sa kalibutan nga atong buntugon ang mga sala. Sundon gini nato ang gisulti ni Mama Mary, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong.
Matud pa sa ikaduhang pagbasa, ang gikinhanglan sa Dios mao ang mahinulsulon o mapaubsanon na kasing-kasing nga kanunay muingon, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako.